may buntag ninyong tanan. Nagpadayon ta mga igsoon, Sunday morning, nagpadayon ta sa atong series sa Kabahin sa Simbahan. And the title of our message today is The Church's Essential Duty to the Believers, Part 2. Open your Bible, 1 Timothy. 1 Timothy chapter 4, verse number 12. Stand with me, On atog Dungan. Go. Let no man despise the youth, but be thou an example of the believers. in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity. Heavenly Father, thank you Lord for this morning once again. Thank you for giving us this opportunity uh, to listen to your message, O God. I pray that you will use me, empower me this morning, sa pagdeliver sa imong And I pray, dear God, na imong andamon ang among kasin kasing sa imong minsay, Lord, para Ma applicar giot namo sa amoy kinabuhi, kining mga essential duty namo para sa mga believers. Thank you, dear God, for this opportunity. Help us to honor you as we listen. This is for your glory in Jesus name. Amen. Amen. You may take your seat please. So dunay mga essential duty magaigson pasabot aning essential di pweding wala ha. Dili pwede nga dili nimo ni katunon. Dili pweding dili nimo ni gamiton or i-apply sa imong kinabuhi. Kinahanglan i-apply yun because you are part of the church and we have our visitors this morning kada sila nagtanaw pa na nag, nagpaniid pa pana nagcut on pa na sila kung unsay gyud ang simbahan unya gikan baya ta tanan kasagaran mga gikan baya ta sa kanang nagpaka simbahan apan dili daay gyud simbahan sa dios amen so did nato, di nato malikayan nga i compare gyud ang ang unsay naad na at sa mga naagian nga simbahan Unya, una satanan tanan lupig na gidakon ikaduha lupig tas kahilom amen, amen. ikatulo lupig tas sa uh, disiplina kay pag ang mag magkuana mag, mag, magkwana, mag, magyud mag mamarog Pero sa mga simbahan nga iya sa Ginoo mga igsoon, ah, wagay ka ikog ang mga katawhan sa Ginoo nga magbarug-barug. Oh, Maikog na na sila karon. <laughs> diba, ngona na ta. So paminaw hilom unya para masabtan nimo para mahibaw-an nimo kani importante ni masabtan nimo. Atong i-review ang sa una mga kaigsunan last Sunday. Atong i-review and number one, aning nga uh, essential duty nato sa mga believer is to baptize them. Ayaw tuguting ako uh, braka sa gig share of salvation. Sometimes Christians bastantina na makashare sa salvation. That is not what God commanded us to do. Amen? Ang imo gibuhat, mga igsoon, mura nang imong gi respetaran ang sugo sa Ginoo. Ang iyang giingon nga mamunga ka, kung puro sa wali, kaluwasan, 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 adigyo ka mamunga kay panguhaon mana na dito lain. Niya kay mamugkisay, kusog kay manguha, anak, kanang dili tinuod. So dapat di sa disaypulo ni mo hanton, makabut siya, makasabot siya, nga kinanglan siya malubong uban ni Kristo. And that is baptism. Unya, makasabot siya nga ang baptism di ay commitment nga mga lagad na siya sa ginoo. Commitment nga magpagamit na siya sa ginoo. So nakasabot, dili kay, ah, baptism kay, para kuan kay luwas naman, kuno ko, umay oh, klaro. Mawang kuno'y sunod, Uh, kasi sa dana ana. pag ang nagpabaptize, puros kuno-kuno. Ang nagtudlo. Amen. Ang baptism dapat masabtan jud. Amen? Ang reason ngayon magpabaptize ka kaysa diyang nidawat ka ni Kristo na matay ang imong old nature. You are now a new creature. Ang old nature dapat ilubong o ni Kristo as what the Bible says. Aron maglakaw siya sa bagong akinabuhi. Onya tunhay ang gingon sa Bible. Baptism is burial of the old nature and it is the first step to obedience. Kay di magkakatumad gyud pangalagad kun dili ka baptized. Kay nganuman na himo na kang part sa body. So part sa body meaning ang tanang lakaw sa simbahan nga kabubuton sa Ginoo you will become part and responsible. So, morning ang mga duty. So, kamong mga saved and baptized, duty ni ninyo. Nga makita sa mga bisita na to, nga ingon ani di ning simbahan. Number two, to instruct them. So, dili, pasabot nga nabaptize sana, tapos na imong responsibility. Dili, oy, instruction niyo, kay mga lagan naman siya. How can he serve properly if no one nga mag-instruct niya, mag-guide niya? So ikaw nga discipleler, padayon sa pagtudlo. And number 3, to edify them. Ayong himu anga ikaw nga discipleler na himu kang numero uno nga guide niya sa kabuang. Amen. Himu nga ikaw mahimo kang guide niya sa anga buhaton para sa pagpangalagad. Now, let's proceed to number four. Number four, to discipline them. Disiplinaho na ang mga believer. Kaysa yung kayo nga gitawag ka nga believer, pero ang imong kinabuhi, murag unbeliever. Mahimo tang bad example. Ang gigon sa Bible sa atong ibasa sa 1 Timothy 4.12, you should be an example And how could you be an example kung dili ka disiplinado? Kung sa mga pulis gani, mga kaigsunan, kung dili ka disiplinado, oh, ikwan ka. I-suspend. Amen? Now, sa mga kristuhanon, suspensad Na-suspend imong blessing. Na-suspend so. Imbis panalanginan ka sa di ka panalanginan ka kay disiplina. In 1 Timothy chapter 5, 20 to 22, In Bible, mga kaigsunan, Them that sin, o sa King Bible, Rebuke before all, that others also may fear. Kinahanglan, badlungon, mga kaigsunan. Bona mag wonder ang mga tao, ngano man ang wali sa Baptist, isog magkayo. Ikaw kuni sabut anang sharply. Pero sultian kay ta mo mga kaigsoonan kay mo kun sa kay hait Ang pulong sa Ginoo. Mula pus ni mga kaigsoonan hangtod sa imo kasing-kasing sa pinakatunga gyud sa imong kinabuhi. Mo gisulti sa Bible sharper than any two-edged sword mo na inigwali mga kaigsunan with the power of God. The word of God is very needful. Iwali gud siya sharply. Ayaw pugni kung unsay gikinahanglan sa mga tao. Let them hear. Amen. Rebuke mga kaigsunan ang trabaho sa simbahan. I-rebuke ang mga badlungon. Them that sin. Rebuke before all. Tanawa na mga kaigsunan. Mo nga inigpaminaw ni mo sa mensahe, Grabe, kusugas, wali. Di magkana na ikaw? Ayaw ka suko. Amen? Unya, kung panalitan na akay na hibawan na ayaw siyang tanawa, unya ing nag, Amen! Kay ikaw na sa sunod maigo. Dili man, dili trabaho nato nga pakaulawan ang mga nakasala. Atong badlungon. But sharply, pasabot mga kaigsunan, ayog tugu, ayog ilikuliko, una ka mamadlong, diritsu But, to edify. So, imo nang i-blend mga igsun kay ma maluping malupig na sa point number three ani. Dapat ang imong pag-rebuke sharply, dili madaot ang pag-edify. Dili siya madiscourage. Kundili makaibaw siya, hala no? Maodi ay na. Kung okay, kisabay madiscourage, ingno ni mo ang imong luyo na ihugaw. Dirizo. Nabi masuko ni mo. Iman tayon ka! Iman tayon ka! Kailan imong luyo. mo'y bantay. Diro bagyo ta kabantay ani atong And that is why we need our brothers to watch our back. Amen. Mo ni gisugo sa Ginoo, we need to discipline them. Ngano there are parts sa atong kinabuhi that we cannot watch. And we need each other to help us to be aware sa atong mga mistakes. Kay naagi panahon mga kaigsoonan na may diri gisulti nga kanang babag sa pagampo kanang nonsense namang yung mga sala mga igsoon nga what a ba but other people saw so. so kung nakakita ta nga nata igsoon nga nasipyat siya we have no right to humiliate them but we have the responsibility to discipline them to help them nga dili sila magpadayon anang sala ah, haron ang ilang kinabuhi dili maguba sa unahan Are you listening? Responsibility na sa simbahan. All right? Now in verse uh verse number 21. I charge thee before God and the Lord Jesus Christ and the elect angels, sabi elect angels, karong panaw na. Pastors, that thou observe these things without preferring one before another doing nothing by partiality Amen. Dili pwede mga kaigsunan nga dunay favoritism Dili tungod kay ah, ani di ko ganan niya sigyan ko badlong Dili kinanan, patas gyud Amen. Amen Kinahanglan ang imong pagbadlong kinahanglan ang atong pagdisiplina pantay-pantay mga kaigsunan Kay mo na gisugo sa Ginoo, klaro kayo ang pagbando sa Ginoo. Ang ang gigol pag sa Bible, I charge thee before God. Ya dita magbantay ani. Ipatas nato ang pagbadlong sa atong mga kaigsuonan. Amen. Amen. Unya dili sad nato i kanabitong ipabor ang atong kaugalingon. Kay usahay na pud kaning magsigitag pamadlong di ta kabantay sa atong kaugalingon. Amen. Inaot pa dili nato to gamito ni mga kaigsoonan nga murabag uh, kaning yawi or kanang murabag opportunity ba nga makapang hilabot na ka sa uban. Wa ningon ang Ginoo nga manghilabot ta. Nagingon ang Ginoo magtinabangay ta. Magbinadlongay ta dili para dauton kundi para i-build nato ang atong igsuon sa simbahan. Amen. Ingos verse number 2, tanawa, ha? walay pa sa kitay. Ingos Bible, Lay hands suddenly on no man, neither be partakers of other men's sin Keep thyself pure. Amen. Amen. Amen? Muna nga sa imong pagpamanlong, mga ison, ayaw tuguting ikaw na pununyan mo yung magkamuritsing. Amen. Ganda ito? ayaw tuguti nga maguba ang edifying tungod sa imong pagdiscipline. On as much as possible, paminaw mo sa pastor. Amen. Kay para walay ma walay masilo pero kung ma, masilo pa jud ka nga ang pastor na namadlong nimo. Unya pinaagi pa sa mensahe. Ambot na lang gyud mga kaigsoonan kinsa imong Ginoo. Amen. Kay dili baya pasabot Kristohanon ka ang gilang gi ni mong ginoo si Kristo. Amen? Now, oh, do you agree? Nga, bisang Kristo anon, ang ilang gilang gi nga ginoo, ang ilang kaugalingon? Amen. Pwede ba ka mahimong ikaw-ikaw uh, rin nagpakaginoo? Kaya bang mas tambol ka badlungon, na mag nga dili ganahan badlungon. Kani mga tao, tambag na ko ninyo. Kung dili ka ganahan badlungon, ayaw jud kasi piyat. Oh, kaya ba nimong di ka masipyat? Mm. Dili. So, kinala magkaton ka nga usakadlaw, adlaw, badlungon juga. ka. Ang nindot mangani nato nga attitude, mga every time we go to church, prepare yourself Amen. na badlungon ka. Yeah. Because nobody could perfect his steps in one day. Bisan usakadlaw, adlaw, di kundi mo ma-perfect. Naagi panahon nga masipyat ka. Naagi panahon mapandol ka. Naagi panahon mabulasot ka. Sa kalibutanhon mga And the Bible is always constant in rebuking our sins. Mao yeah. na nga expect juga, ka. Mas may magani. Sa ka sa inyong balay, mag ka, Lord. Help me to listen to your rebukes kay hey, di ko gusto nga magpadayon sa ako mga kasipyatan. Amen? So, importante. Ang importante na ito hinunduman when we review biblically. Para dili maguba mga kaigso na mo na gingon din samtang na ta, keep thyself pure. Pure. Ayaw badlong at tinawhanon. Labi na kaning makadungog yung tao na yung mga kristohanon, mamadlong. unya hilap ta naman ang physical appearance? Amen? Ang sala, lahi, pero minang, sigala ng mata ni mo. So may labot na ng mata sa iyan sa... Di ba? Ikaw no, badlugon siya, bugo kabugo. Kabugo. Kung sabi labot sa iyang kabubo, murag, mura sa bright. <laughs> Amen? Be pure. When you rebuke, be pure. Ayaw gilabtin na iyahag mga physical appearance, di biya kay gahimo ana. When you begin, mga kaigsunan, to include, kay para lang maglagot ang imong ibadlong, ang ginoon na imong gilabtan, ana. Muna nga, na, na himong pure at tubangan sa ginoon. Mo nga, never destroy edification sa imuhang pag-review. Dapat atong i-maintain na. Titus chapter 1. Titus chapter 1. 13 to 16. Gibalik diri mga egson, kanang mamadlong yutag, tininood yun. Titus 1, 13 to 16. In Bible, this witness is true. Wherefore, rebuke them sharply that they may be sound in the faith. Importante kani badlungon ta. Kaya mo mga kaigsunan, kaning sala nga dapat badlungon yun, mo na yung makapahabol sa atong pagtuo. Mo na ang mga Kristo, tudloan tudluan ni mo sa pagpanginabuhi sa ginoo? Mahadlok! Mahadlok! Di mo tuo. Okay, sa ninyo diri. Kinalan, makuan magini gini. Ma, masigig kang kadungog, ani ba? Para mauna imo sigig una una Kinsa ninyo diri, madawat sa imong una-una that you will earn 300,000 a month. Di ba kaya? Di, di, di makaya calculate? gamay pagani na naanan maggood mga kaisunan og ato na lang padakan gamay ha 20 mil ang buwan lipay na kayo unsa may imong magasto ana unsa may imong kinabuhi ana 20 mil ang buwan para sa pagkahimong servant of god para sa pagtabang sa uban kuwangon naman na sa imong pamilya ng 20 mil ang buwan Unya largahan pa jog abroad ang by, ang sweldo di ay ah, 20 mil lagi hapon ang buwan. Ang expectations sa na nahibilin diri dato na kay ka kay ni abroad ka. Perting luuyan nimo may, may pag naka diri sa Pilipinas. Kay wa pay maghuwat inig uli nimo. wa pay dagang request. Mo na kasingaran sa mga tuwa sa abroad mamunit intaw dito ka nagipanglabay para ipa ipada pa sa lubong. Alipay kayong nabilindiri. diri, Abi pa pamalit, di pa munit, di ay ito. Imported, magyapon. Muna usay, kanintaw, may consideration sa hago sa uban. Kuwang disiplina, Amen. mga eksyon. Muna kita po, kinahanglad kita, badlungon kita, straight to the point, eye to eye. Amen? Dapat makasabot ta, mga eksyonan, kinahanglad kita, badlung, kay usay, wag kita stuno eh. Ang atong pagtuo mo ay giguba aning sala. And that is why it is very important na kinahanglan dawaton gud nato ang mga badlong para ang atong pagtuo mo ligon. na gitudlo mga kaigsoonan diri sa 13. Amen. Now let's go to 14. Not giving heed to Jewish fables and commandments of men that turn from the truth. Tanawa, time will come, or basig na itabo na, nga nakadungog kang minsahe, pero nagpatambag ka sa imong amigo, nga backslider. Nagpatambag ka sa imong mga barkada, nga unbeliever. Tanawa ang ng kalaki na mga kaigsunan, naminaw kag minsahe ginoo, nagpatambag ka sa way ginoo. Yung sa may tambag, anak nila. Ah, simple na solusyon, anak. Hawa, anak inyo simbahan. Bahal. Tuod, no? O, to, na? Tuod, no, kuno? So, sa neta mo, wala kakalihok. Nahimok kang tuod sa simbahan. <laughs> wala lihok-lihok. Wala, di mo tugutan, ngalain mo yung motudlo ni mo. Kay nga naman, malihis, mga kaigsunan, ang imong kinabuhi. Ayaw paminaw anang mga tudlo sa mga tao. Ayaw paminaw sa mga tawhanon ng mga teachings. Dagan kay manggawas, mga igsoon, anang social media, mga sayings, nga wa gud na hituon or nahiuyon sa pulong sa Ginoo. Unya kay nindot magkaay paminaw, nagpakpak man ang imong unod mga kaigsoonan, i-upload gyud post, wa ka kay baw against the dites bible. Pataka lang tag paminaw, pataka lang tag adapt mga kaigsoonan. Once you repost it, you agree with it. Amen. Dapat nahumol ka sa pulong sa Ginoo para di ka patakad dawat anang mga tudlo sa kalibutan nga nagguba sa imong kinabuhi. Right? Now, verse number 15. Unto the pure, all things are pure, but unto them that are defiled and unbelieving is nothing pure, but even their minds and conscience is defiled. Asa ah, na matagitag Pure. Kaninga pure all things are pure. So kung mo mong dawaton, mo nay ibutang sa imong kinabuhi, unsay may tabo nimo? Pure, Mahadlo ka mamakak, mahadlok ka musulti og dautan, mahadlok ka magakaeksyon ang tungod kay ang ang naa mo is pure. Pero katong defiled, o sa may gisulti sa Bible, ang maang hugaw, hugaw po. hugaw tanan. Amen? Na ah, klaro ang gis gisulti sa Bible. But unto them that are defiled and unbelieving is nothing pure. Unya ato kam sig paminaw dito. Mo na ang imong kinabuhi dili pure. Mo na sa imong padulngan dili sure. May kasiguruhan. Sige lang gyapon pamasin. Kasi kalainan ni mo sa mga taong namasin sa kaluwasan, nga ikaw luwas na untag ka, pero namasin ka sa imong kinabuhi. So equals, pareha, ramog dagway. Dili sila kakita sa kalahian sa usa ka kristohanon Nga bisagway kwarta, malipayon. Hello, Christians. mo nindot ka blessing. Kaya di ba ng kwarta mo ay pinakadako ng panalangin pwede ihatag sa si ginaunin mo? tools mana para makuha nimo ang pinakanindot nga blessing So the more tools you have, the better chance you can have the biggest blessing that God can give. Unsa mana? Nga mahimo kang blessing sa uban nga nakaay heart at nga, nga ang imong heart giver dili taker na kay love, na kay charity. Mo na mga nindot nga panalangin, pero kung wa kay tools, na ato kay love pero pinugngan, na kay love pero peneriso. Indu taon ta itabang ana bata Wa lang ko ikatabang. Nindu ta gyud unta ana paiskwilahon pero Siya raw ka kinakakita, anak. Ikaw untato. tato. Ikaw ang tato, pero unsa na Piniriso mo ka. Kay diha naman taman ang imuhang kapasidad. Ang reason, naminaw ka sa kalibutan. Wala ka naminaw sa ginoo. Naminaw ka sa dili pure. In verse number 16, they profess that they know God. Paminaw ha? Naam sa mga Ginoo. But in words they deny him, being abominable and disobedient and unto every good work reprobate. Amen. Maldito kayo binuhatan. Wicked reprobate mga iso. Unya <coughs> yeah ikaw nga nagpalayo ka sa si Ginoo, di rabi ka kasabot, nga maldito na di kayo na imugi pang Yawan o na di ay kayo. Muna, kinanlad yung kadisiplina hon. Muna, pasalamat ang anatay simbahan, nga mo disiplina na to. Amen? Amen. Amen. Pero kamo mga parents, paminaw mo, ayaw gimo ang, ang simbahan, rehabilitation sa inyong anak. Kay gimanduan pug kasigino audit to sa inyong panimalay nga imong idisiplina imong anak. Yeah. Kay mo yeah. kay kung dili nimo madisiplina dito sa imong balay ang imong anak, Igabut e anak bisag asa. Problema na sila. Problema na sila. Onya permi bakang kuyog ana nila? Dile. Pero yung eh, luoy anak kung matayminga na mga kaisunan o mga sipukon o gulo. O makulatahan na dito kay wa na na disiplina imong eh, anak. Dako kayong problema. Amen? Now, ato na yung responsibility tanan ng magtinabangay ta. But you parents, ikaw ang first in line to discipline your children mo na nga magpaduol gyud tas Ginoo. Amen. Amen. Ikalima. Ikalima. Unsa pa may atong essential duty to provide fellowship for them. Magbantay ta ning word nga fellowship mga kaigsoonan. Kay makita na to ang mga Kristohanon, ala ga sige fellowship. Ga fellowship. Ah, matag churches nag fellowship, nag fellowship, fellowship. Mga igson, usahay ang fellowship na mo ay na ang reason sa fellowship nawala na. Amen? O, makita na ito, daghan man. biking fellowship. Di diba na ah? Basketball fellowship. naa? Ah. Makita na ito, mga egzon. Pero ang reason, nganong ang ginoo, oh. nagtudlo o nag-aghat na ito mga Kristuan, nga mag-fellowship ta. Ug asa man nato dapat i-apply ang fellowship. Diyara. Okay man lang maging fellowship ta once in a while sa uban nga mga churches pero diyara ang responsibility mga kaigsoonan. Acts 2.42 Sa dihang na luwas na ning padayon asa man ni padayon asa ka ni ni padayon Atong basahon ha? Acts chapter 2, verse number 42. In goes Bible, And they continued steadfastly in the apostles' doctrine, and in fellowship, and in breaking of bread, and in prayers. Asa man nilipadayon? Sa simbahan. Ang fellowship na asa simbahan. dili kay bisag asa lang mo magabot gitawag din ninyog fellowship ang gitudlo sa Ginoo mag magfellowship ang church i fellowship ang mga new believer o sa may isgutan kabahin sa Ginoo ang sabda na nato sa unahan ron basta ang tanan nga na-baptize sa verse number 41 pag-abot sa verse number 42, they continued steadfastly. Yeah. Apil ang fellowship, mga kaisunan. Now, let's go to 1 Corinthians 1.9. 1 Corinthians 1.9. Paminagin mo, kaya importante kini. Tinawag ta, mga kaisunan, para magfellowship. fellowship nagdawag nagtawag na to. Kaya naarabag po magsigig panawag na makig-fellowship. Atong klarohon, kaya dili na mo supak, sa nagtawag na to nga mag-fellowship ta. In sa Bible, mga Iksyon, God is faithful by whom ye were called unto the fellowship of His Son, Jesus Christ our Lord. Dili pwede nga mag-fellowship ta nga dili kauban si Jesus. Ang uban, nag-fellowship, la nag-ipangisgutan. O O magbantay ta kanang mag magpundok-pundok na tabag, a fellowship magkata. Hinom dumi, naa si Kristo, uban siya, kay siya'y gatawag, anak, nga magfellowship ta. Mahimaya baka siya sa atong gisgutan? Nabi siya, apil man siya, kay siya may, siya may nagtawag yun nato para magfellowship. Kauban siya. So, asa man dapat angay ang fellowship? sa church. Amen. O karon, are ra ba sa sud sa building ang fellowship? Tili, kita nga simbahan pwede ta mangadto sa gasa, Pero tanawa mga kaigsoonan, ang ka fellowship ani mga membro sa ani simbahan tu asa tagalaig simbahan. Pero ang dili suod. Kay lain-lain mga higala. Dapat di diri ang pinaka-close nga mga friends di adiri ang pagtinabangay. We should be the closest friend. Bisik asa ta mga to. O na imo mga kwan, ha? look, around you. Friend ba na nimo? Dili gani mo tanan friend nako sa Facebook. Ambo tungon sa inyong rason. Di mo sa kumo mo kwan ninyo, mo ask ninyo. Di ko mag-friend request ninyo eh. Nga nung town, ang pastor mag-friend request. Di ba? So kung dili ni mo kaya i-friend ang pastor, ka na pag inyong tapal? Nga nagkabingkil-bingkil mo. Ah, atong tarungo ni atong kinabuhi kay maguba ang fellowship mo ang ka fellowship nimo tuana sa mga laing simbahan mo ang mga chat chat dia sa imuhang hang ng facebook taga laing simbahan what about sa imo hang kaugalingong simbahan di adire ang tamis nga fellowship mo na nato mga igsoon gitawag dia atana what about in 1 john chapter 1 First John chapter 1, paminawan ni mga kaigsunan. Our fellowship should be with God. Dili dapat nga wala ang Ginoo. Chapter 1, 3 to 4. English Bible. That which we have seen and heard, kaya ito na dungan, declared we unto you that ye also may have fellowship with us and truly our fellowship is with the Father and with His Son, Jesus Christ. Mona kanin, kita nga mga membro sa simbahan, kita nga mga na save and na baptized na ta, ang atong dawaton nga mga teaching, mono ato itudlo nganto sa mga bag-o nga mga believer ug ang atong tinguha para usa ka adlaw, maka fellowship sila nato and truly Amen. the bible says our fellowship is with the father. Amen. Klaro keng istorya sa bible. In verse number 4, And these things write we unto you, unsay rason, that your joy may be full. Amen. Kaya ba mo nga nung kapang mugot ang mga naong sa mga kristuanon? Why klarong fellowship? Kung makaguba sa fellowship, kaya mga binaylo mga binayluay nga kalimta na ikaw man kung magpahulam gani ka, ang principios Bible para di maguba ang fellowship, ayaw isipa nga bayran pa na niya. Kung dili na ni mo kaya, ay pahuam. Panghatag na lang. Tempa kasabot mo? Ang prinsipyo sa Bible sa nang hulam, bayad jud ka. Di ba fair kayong ginoo? O sabi, ang gi-protect giprotect para di maguba ang inyong pagkainigsuunay. Para ang inyong fellowship dili mabungkag. Kung naliman ka na, kung, kung magkanta ta, there's a welcome here. Di ba nagikamot ka, di mo laman nohon? Mutipas juga ka, kaya nasya diha, arika diri. Ang imong mata, di ka mo tan-aw. Bisag asa mo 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 ana gyud. Ngano man, may problem. Di ka himamat guba ang fellowship. Ang kalibay wala na puno. Kita mo na mga magsuwat o di ba, pag mukatawa, he, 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 katulo. Niya na he, he. Ang na he. <laughs> Wala na, di nakakatawa mo na. Di naka funny. He na lang, he. Dapat di maguba ang fellowship, kaya na di akalipay na to. But if our fellowship is not with God, mga igsoon, kagool. 1 John chapter 1, 6 to 7. Sa unahan, igos Bible. If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth. O say ana mga igsoonan. We cannot fellowship with God while walking in darkness. Klaro na? So sa may gi, usa may pasabot sa Ginoo diri. Ang kanang ang kanang pag kinabuhi ni mo, nga to si Gawas, ang kanang imong lifestyle, mga kaisunan, kung naana sa kangit-ngit mo, nang lisod kay nimo, mo, ipakig-fellowship sa church. Kaya nga naman, kayo ba mo sa buhaton sa yawa? Once nga naa ka sa simbahan, inom ka yawa, tanawa, tanawa, gihukman ka, anak niya, gihukman ka, muna ikaw, sikag tanaw sa church, bang Ang imong feelings, kayo ba mo naa ka nga sa sala? Ang imong feelings, tanang kristohan nung nagtulisok nimo? Pero what? Good. Kaya ang tanang mga faithful, ang kanang mga nanimba, kanang tinuod ha, tinuod. Gitudluan na nga dili. Kanang magunahon nagdautan. Kanang Kristohanon nagpa-faithful, faithful, niya kuso kayo manghukom, hindi na tinuod faithful. Kaya ang tinuod na tinudluan, ang tinuod niya nakakaton, mutabang atong nangasipyat ang kinabuhi. Amen? Pero pag ang imong ba, ba sharply lagi, pero sakit man po ka niya, murag di na ka, padung padungnas kamatayon ba? Okay. Sakit na po ka sobraan na po. So, muna nga, dili, na, siya kakaton. Muna kumiyong ka, nag-fellowship mag-uuban sa ginoo, pero naglakaw ka sa sala. Kung iyong ka nag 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 ka nang nag fellowship ka sa si Ginoo pero wala ka naglakaw sa matuuran, dili tinuod ay imong gingon kay ang tinuod nga nag fellowship sa si Ginoo naglakaw sa kahayag klaro ba ang bible if we walk in the light as he is in the light kasi man akong atong ka fellowship usay gingon sa bible we have Fellowship one with another and the blood of Jesus Christ His Son cleanseth us from all sins. Yeah. Hallelujah. Unya kay na-cleanse manta, di man na nakanindot ng fellowship? Na-cleanse manta, dali kita mo pa sa ilo. Dali kita kasabot. Sa atong isuon, nga nalihis. dili ka judgmental judge lagi pero na mental man sad <laughs> you can understand ana kanindot ang fellowship mga igsoon so dili nato tugutan nga maguba ang atong fellowship amen it is our essential duty nga makita sa mga mga bag-o oh, mga believer nato nga mga daan nga importante ang fellowship o ganahan sila mag-fellowship kay walay marites diri walay marisol diri oh walay mama sol diri mama Solay. Ikaw magun, ikaw gin nakaingon, wa gin nay mahimo mga kaigsoonan. Pero dai say nakaingon. Unya masulbad ang problema. Ha? Nga nakakita kag gin nak nakaingon. Wala. Mana, na kanang nay hospital bitaw kay ona na kanang nagtinga na ba nagtinga. Manginterview pa man ang doktor, sa so, manita mo ni. ang pulis rana, kaya di kay mutambal. Ang pangitaon sa pulis, kriminal, namatay na lang, ang gipusil, ang gidunggab, namatay na lang, kaya ang gipangita sa pulis, ang naghimo. Pero lahi ang doktor. Di na siya maghita. Kasi may gidunggap, naman, ato pangitaon. Lilioy. Ang doktor is, must save siya sa nabiktima. Anak ta. Di ta pulis. Doktor ta, mga kaigsunan, ang atong posisyon. Pag makakita tagsamdan, ang atong kuanda yun, di ta mangita kinsay, kinsay ang basulon, kinsay ang dakpon, kinsay ang prisuhon. Ang atong pagitaon, unsay solusyon. Mga na ginan, naanad ta. Mga kaigsunan nga, Kana kita tak bisa say basolon mo ikaw tagagkag solusyon diput ka kasabot. Kay di man mo i set up sa imong una una pero hinay-hinay na to change mga ison. Usbo na to para ma develop ang atong fellowship. Ikaw no mga ison katapusan, ikaw no responsibility na to, duty na to, nga importante to care in time of need. to care in time of need. Pero magbantay tayo mga Iksyon, kay Duna po'y prinsipyo ang ginoo nga siya nga dili mo trabaho, dili pa kanon. O, need ba ng pagkaon? Pero di man mo trabaho. Di man mo trabaho. Di pa kanon. O, manad, ato yung ibalan, ato yung hibaon, bakatunon yun na Bible, kay usahay madugmatik ta sa usa na na uban. So ato nang sabton tarong, kaning to care in time of need. Acts chapter 11. Acts chapter 11. Verse number 27 to 30. In his Bible, and in these days came prophet from Jerusalem unto Antioch. And there stood up one of them named Agabus, and signified by the Spirit that there should be great dirt throughout all the world, which came to pass in the days of Claudius Caesar. So, gipamulong na sa propeta nga na ay kanang kagutom nga may tabo. So meaning, throughout the world, ang kagutom. So, in other words, na ay mga simbahan nga medyo kanang abundansya pero what about kato mga simbahan nga dili kayo abundansya usay may tabo kung naay kagutom depending luoya so kani klase mga kaigsoonan nga tudlo sa bible to care in time of need pwede ta sa mga kanang believer outside sa atong church tuwa sa mga simbahan ba gi na sa Ginoo nga mutabang ta Tanawa, usei unsei gibuat nila sa pagpadayon nato verse number 29 Then the disciples every man according to his ability determined to send relief unto the brethren which dwelt in Judea kay mo ang lugar mga gigsunan nga medyo nanginanglan which also they did and sent it to the elders by the hands of Barnabas and Saul. ba? careful kita. Tempting kayo nga murag imong ipataas ang imong ngalan as a member of the church nga ikaw lang ang imong ituboy. Careful kita ane. Once you send relief to other believers, ihatag yun na nimo sa simbahan. Muna'y sakto nga proseso. Para ang simbahan, maoy mo, hatod dito. Amen. Dili ikaw nga naghatag, maoy matuboy. Kundili ang ginoo, maoy matuboy. Amen. Mauna'y rules when we help other believers sa lain ng mga churches. Dili pwede nga ikaw dayon, magdupa-dupa na ka dito. Uy, tabag ko ninyo. Kayo ba, magyatagun, biyata. Huwag yun, mali ang ginoo ninyo mo. Amen. Dili ikaw dapat ang Ginoo murag imo nang naa nimo da. Wa mali at wala may ato diri. Iya manis Ginoo tanan. So once nga gamiton as Ginoo ang iyang gipakuptan nimo ibalik sa simbahan para ihatod na dito kung asa ang tamangunon. All right? Now, what about the needy believers within the local church? Kaning naa sa sud sa ato aba? kinsa man mga tawhana nga naa makita ginato sa Bible nga tabangunon. Right. Ari una mga kaigsuonan sa James chapter 2. Naay mga tawo diri sud sa atong simbahan nga tabangunon. But again, we need to be careful and use the wisdom of God. Kay na ay panahon nga ang atong igsuon gibunalan unya pagkahuman ikaw may musagang di ba bunalan kag apin pero na yung dinig isulti sa Bible, chapter 2, mga kaigsunan. Verse number 15 to 16, the Bible says, If a brother or sister be naked and destitute of daily food, and one of you say unto them, Depart in peace, be ye warm and filled, notwithstanding ye give them not those things which are needful to the body, what doth it profit? Kaklaro ang gigutom. Ni dool ni mo. Kay gigutom. unya imong giingnan. aw, oh, mo provide rin niya ang ginoon ni mo. Iampo ta ka. Pero ikaw, wadyo ka ni tunol. Diba? Kinalan, mo ka. Help in time of need. Bisag, ginagmay good. Usahay, testingan, biyata. Amen? But not to the extent, nga imo na lang yung sagun, mga kaisunan, kung ibunalan man na siya sa gino, imo yung tanan. Oh, ikaw may mabunalan kag-appel sa gino. na mag-careful ta. God is so wise to be mistaken. Nga nung nagkalisod ang Kristuano, nag mga kaisunan. But God is also commanding us to extend help. Mo-extend tag-help sa atong igsoon nga nag, nag, naglisod ang kinabuhi. First John First John Chapter 3, 17 to 18 Tarawang sigisod this Bible. But whoso hath this world's good and seeth his brother have need and shutteth up his bowels of compassion from him how dwelleth the love of God in him? kung wala gud kay heart mga igsoon nga mo hatag labi ka ganahan kaya naglagot ka sa tao ah pa ka, may mayra giun sa ka no pagpuyo sa gugmas Ginoo sa imong kasing kasingkasing ingon ang bible nga magkaan ang attitude ingon verse number 18 my little children let us not love in word neither in tongue but in deed and in truth. Muna, dihan na to i-balansi ang kanang imong paglihok o ang kamatuuran. Amen? i ni mo. Kung sa may kabubuton sa si ginoo. Ako, ang pinaka pinaka safe na akong buhaton, mga kaigsunan, magampo ko sa si ginoo. Pag makita need ba, magampo ko sa si ginoo, mangyayok ko niya o kalinaw. Peace, mga kaigsunan. Nga nung peace man ang akong pangayon sa Gino. Lord, am I the one nga, kuan nga mo tabang ako ba mo ako ba tabangan o unsa may akong buhaton mga ikog peace sa Gino. because satan cannot deceive you kung peace imo pangayon because there is no peace in him love na siya murag pareha mga igsoon pwede kaniya mailad anak pero peace, di siya kasabot na na. Muna, bisag imo pang kusgo sulti, Lord, tagay kong peace. Kung ako ba ni siyang tabangan o di. Ah, di yun. Ang gino, dili di, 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 gusto sa si gino, katabangan mo. O niya, ang yawa, may mabutang peace sa'yo kasing-kasing. Di siya kasabot. O sa man ang peace? Kaya iya, war, gano'n iya, war. Kasabot mo? pangayo mo peace sa Ginoo. Wala ko basta wa peace ay asa. Lisud kay supako ng Ginoo mga igsoon. But when God give peace bisa pagwa may kwarta. Mulugwa gyud mga kaigsoonan. Ngano man there is peace. And when there is peace, you are doing God's will. And when you do God's will, siya'y bahala ni mo. Muna, di ko ka mahadlok mo tabang, kung ang Ginoo naghatag ni mong kalinaw. Amen? Kay naa, panalangin, nagpadulong. So, in time of poverty, kung muhapak na na sa atong igsoon sa pagtuo, be ready to help. But, ask peace from God. Dapat, according to truth. Og ang kamatuuran, mga igsoon, ang ginoray na kay Baw. Kung unsay tinuod, nga nung nagkalisod ang atong igsoon. Sabda na to, but never nga siruhan gud mo ay siruhi. Kalitan. Problema ko, tagaikog ikog usa ka sakong bugas. Oh, pwede mo sa tagaag lima ka kilo. At least ni hatag ka. Lima ka kilo, pastor, hindi pwede ko sa Hindi mo, good. Naranin mo, ganyan. basta mo tunol ka. Ay, lang saan, one port. Ayun, so saan, one port. <laughs> Usaha po na kakilo, eh. Di diba? ba? ba? Usahin, mugaan, manggod, mugaan. Panlitan na tayo Nga, kanabi tong, huwag yung sila gikaon ba? Kamusan, pagpaybaw, saan mo simbahan po? O. Pilata ka membro, tagsa kakilo. Hindi, maka makapatabok na na, eh. Kung reason, gano'n natin simbahan. Para magtinabangay sa panahon sa Panginanglan. Pero, kung mo na'y reason ni mo, ka simbahan para naimutabang ni mo, nasayop ka ugsod. Kaya ang gingon sa Bible, magtinabangay man. Pasabot, dili ingon nga, at tutag simbahan kayo, magpatabang ta. Morgan na'y mo rason. Kung kadlaw, ikaw na po'y tabang Kay mo man lang simbahan. Karon ikay pero never nga ikaw na lang pirmi. Kay nga naman di design sa Ginoo para magkalisod. Tingali nagkalisod karon, you just need a lift. So, i lift ka karon. Agakon ka karon. Pero di pasabot nga habang buhay agakon ka. Pasaan na na. Amen. Ah, sunod guruyo na lang ka. <laughs> Igaid kas pusti. In times of need. And, napadiri mga kaigsunan sa James 1.27. Kaning mga tao, ato ni pangitaon sila. Kung nababoy kailaan ni, eh, ala, paibaw mo mga kaigsunan. In James 1.27, kaning mga fatherless and widows. Fatherless and widows. Iyon din is Bible, mga kaigsunan. James 1 27. Pure religion and undefiled before God and the Father is this: to visit the fatherless and widows in their affliction and to keep himself unspotted from the world. Pay bantay mo? Kung naakay na ilhan ng widow, onyay mo gibisita, gikaon mo yung pagkaon, perting sa yupa ni mo? Wa man ingon ang Bible bisita ah, aron imong tabangag kaon. Ingon gani ang Bible bisita uh, ah, sa panahon sa iyang kalisod. Widow. Fatherless. Nata na ibawan mga kaigsoonan og nailhan nga mga namatyan na ginikanan. Namatyan ha, namatyan. Kanang patay na ba? Wala kanang fatherless kay ni abroad. Wala na. di na. One appeal. Fatherless, kaya namatay na. Huwag isa at giingon din motherless. Kaya nang fatherless. Specific man ang Bible. O widows. Tabangan na to kung sila nang inanglan. Kaya for sure, sa mga fatherless. But sa widow, naibalaod ang gino. O sa may balaod sa gino, biblical rules regarding helping Widows. 1 Timothy. So dili pa diha diha dayon ha pagbakailatag na i widow. Tabangan na nato kay widow ni. Dili oy. Nabi ay nabi ay widow magakigsunay nga nangita dayog banahon. Gibadlong nas Bible. Unya mo pagay pagkamatay sa imong banan na kay kuyog. Kanang mga nabiyuda unya dadayon kuyog magduda ta nano. Basig ikay nagpatay sa imong bana inay inay. Kay dili anak ka sayon makita kag puli dayon oy. Kay mag-grieve pagug ka. Ah, just a thought. So 1 Timothy 5:3 to 4. In English Bible, honor widows that are widows indeed. Kanang widows indeed, wa nagikaliwat ng mubuhi niya. Munay widows indeed. Nya, yeah, patay na gyud ba na tinood. But if any widow have children or nephews, let them learn first to show pity at home and to requite their parents for that is good and acceptable before God. That is the biblical rule, mga kaigsunan. Samtang naapay kaya mo buhi, anang nahimong widow, nga iyahang kapamilya, iyang mga anak, makabuhi. Walay obligasyon ang simbahan, anang nga widow. Sabi na na do. So kung mamatay imong bana, pero na ay makabuhi ni mo, away labot ang simbahan sa imong mga needs. Verse number 8. But if any provide not for his own, and especially for those of his own house, he hath denied the faith and is worse than an infidel. So kung na ang sitwasyon sa imong mga anak, nga sa dihang ikaw nagkalisod na, wala na ang imong bana, gipasangin, gipasagdan gi ka sa imong mga anak, Labaw pa to sila sa mga unbeliever. That's the time ang church mo atiman sa widow. No? Dili, di, dayon di, di, di nga. pag namatay na ang bana, ato dayong uh, amutan na to. Amu, si amutan. At to sa nasusihon, basig na pa'y makabuhi. Tudlo, manas Bible, mga Ison. Verse 16. And Tanawa was verse number 16. 5, 16. If any man or woman that believe have widows, let them relieve them and let not the church be charged that it may relieve them that are widows indeed. Dili pwede mapugos ang simbahan kung naapay makabuhi. Wala na na ako gapil o basa dere, kanak mga widow nga mangita dayog lain igkauman kay di man na moy topic na to ang helping raman sa widow ang pagtabang raman okay lahi man sad nga topic magigson gibadlong na dili na dili gyud malipay ang gino nga sa dihang namatay mo bana mangita kag lain second corinthians and we close Second Corinthians chapter 8, 1 to 5. Kinsama ni? And this is the missionary. Dapat tabangan na mga missionary. Especially mga kaigsunan, missionary from our church. Okay? Kita, ubay-ubay na tag, suportaran nga mga missionary. And let's continue to do that. Ang imong paghatag sa mission giving, it helps the missionary. And that is our essential duty, mga kaigsunan sa pagtabang. To care in time of need. In was Bible, verse 1, Moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. That how that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Huwag excuse, ikaw, huwag niyo kay excuse nga dili kakatabang sa missionary. Nga naman, di ay church o Macedonia nga pirting lisura sa ilang kinabuhi. Amen. According to the Bible, mga kaigsunan, in their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Muna pag-ibong ma-imagine ba, ihungit na lang unta niya, iya pa yung gihatag sa mission. Amen. Amen. Grabe ng kasing-kasing gugma sa kalag, mga kaigsunan. Anong i-bless man ta when we give to mission? That is loving souls. Amen. Your expression sa imong gugma sa kalag. Kaya na offering, Pastor, expression na nimo sa imong gugma sa ginoo. Amen. Well, what about katong gigugmas Ginoo. When you express your love sa gigugmas sa Ginoo, panalanginan po ka sa Ginoo. Kada kung panalangin, anak, mga kaigsunan, nga mahatag sa Ginoo ni mo, you will receive bountiful blessing. Kung naa kay gugma sa kalag, mga igsoon. Verse 3, For to their power I bear record, yeah and beyond their power, they were willing of themselves. Amen. Na diha yun ang question sa willingness. Buna, kumusta ha inyong mission giving? Kumusta ha ang inyong mission giving? Kay tanawon bira sa inyong kasing-kasing, wadyo kayo pagkabana siya, ang ipagkamat yan? Limad ka, Ang gihatag sa ginong example how to love the souls of men. He died for it. Unya ikaw, usaka ka nga naluwas tungod sa paghatag sa kinabuhi, unya wa gugma sa mga tawo nga wa pa naluwas. Morning how can the love of God dwell in your heart? Mao na gyud nagsipyata ang tulo nga igsoon, Titus. Uli na, iyan na sa ginoo, ay tulisa ang ginoo para panalanginan ka. Offering, expression nimo sa gugma sa ginoo. Then, mission giving, expression nimo sa gugma nimo sa kalag. Kompleto! Amen? Verse 4, Praying us with much entreaty that we would receive the gift and take upon us the fellowship of the ministering of the saints. And this they did. Paminawa! Not as we hope. Ingon ang mga misyonari ha. Wa gud mi magdahom sa ilang gibuhat namo. But first gave their own selves to the Lord and to us by the will of God. Amen. Naliman ka dili lang kay monetary and material giving mga kaigsoonan hasta ilang kinabuhi gihatag nila nangalanggan sila Una na ka nang unay mentality sa membro sa church mayon agha, niya aghatag patan ya pagkauban mag mangabig patag kalag na no, unsa naman ni eh. Muram sa tag swildado Ay imo na lang gyang ko nimo kinabuhi nga imo Ang reason baya nganong na kay swildo, gi bless ka Ang reason nganong naka income gi bless ka Ya mo na sa Ginoo oh. awa pud ka Mingon din sa Bible, gave their own selves to the Lord. Dili gud ka makatabang sa buluhaton kung una ang imong kinabuhi wa nimo nahatag sa Ginoo. Give yourself first to the Lord. Mao sikreto sa Macedonian church. Nganong naka sila sa missionary in times of need. Sabda na to, mga igson. So, unsay ato gisgutan karon? The church essential duty to the believers ang gipuno nato mga igsoon nga tulo ka buok ikaapat to discipline them disiplina Kailangan ang disiplina Number five. to provide fellowship for them Sa so nga kaning mga bag-o nga mga na Magka-desire sila ng pagig-fellowship niyo nato. And once in a while, makig-fellowship sa ta, sa mga lain simbahan, but make sure na nindot atong fellowship. Isabel na nato mga ison, nindot atong fellowship. And number six, to care in time of need. Naay mga panginanglan, dapat na ata andam. So kung panalitan imong bulsa na imong reklamo aw oh. kinsa may sad na na ang bulsa o ang tagiyas bulsa no willing man na ginuo pun una pero nganong wala man na ana puno again ha sa tides pa lang puno offering pa Oh, quick, kuana, quick review. Tides na gino. I will pour you out a blessing that there shall not be room enough to receive it. Nalimad ka punon sa gino ang imong kanang sudlanan sa imong balay kung sa mga panginanglan Punon sa gino. Walay gutom. Imong ref, puno. Imong kanang closet sa pagkaon, Puno. Pagkaway gutong, mga igsoon. Unya, giving. Yung na gino. And it shall be given you. Good measure. Press down. Shaking together and running over. Shall men give into your bosom. For what measure ye meet withal, it shall be measured to you again. Laliman ka na, mga Ikson kung unsay imong gigib, diha magsugod ang Ginoo panlitan ni -give ka usa ka libo okay ni gino Ginoo diha ko magsugod usa ka libo ni akong punan press down shaken together and running over ka kabantay mo sa una ka ng takalan karon kiluhan naman kiluhan pero katong takal-takal sa una kanang gantang kanang kaltex ano nganong di man petron no Usa ka kaltex, di gud shell, usa ka shell. Kaltex, gud, usa ka Caltex so gi gibutang na. gisan gisansan pa, gidukduk pa. Oh, giuyog. So ni ni ubos, gipaawas pa. Ingon na, gibalik sa Ginoo mo? Sa giving. Di ba? Sa soul winning pa, sa giving sa mission, kalag na. O sa gingon sa gino, he that water it, he that, he that plant it and water it, both of them, makadawat og wages. Kung yeah. um, nalimbad ka, napakay yeah. Gikan sa gino, oh. gibless na ka, swildoan pa ka. Ah, asa man diha, mapubri ang kristohanon. Pero nga nung nagkalisod ang kristohanon. O susiha, susiha. Susiha. O nabaka ng tulo? Ha? Nabaka ng tulo? O naisip yata ang tulo? Aisip yata ang tulo. that is the key that poverty will run away. No more poverty. Praise God, mga kaysunan. I hope nga ato lang gihinumduman. duman. Huwag ato nang i-apply sa itong kinabuhi o ka mga essential duty sa church para sa mga believers. And that is to each and everyone. Every head bow, every eye close. Heavenly Father, we are so grateful and thankful, Lord, for your blessing. And uh, thank you, dear God, for the opportunity to learn. I pray, dear God, that you will bless each and everyone with uh, sharp memory. and hoping their god that there will be willingness to do ug unsa may nakatunod karon ikuti lord nga ug unsa may imong gitudlo namo karon himuon namong seryoso kini sa among kinabuhi og ang among hangyo lord tabangi mi nga ang among tinguha ang motibo sa among pagbuhat paghimaya sa imong ngalan Salamat kay Lord sa matang na akaron, Please help them to rejoice with you, O God. Kay ang sa simbahan, usan na kadaugan sa among And thank you, dear God, for uh, this building. Ay magipagamit na mo, diyan magkapundok ni. And we are asking you continuously, O God, to provide us a bigger place. To dwell in, bless your people with that faith, nga musibo sa among Lord. And please, in this invitation, may you bless your people, dear God, to come to pray and to ask help from you, O God, nga ang mga essential duty mabuhat yut sa to glorify your name. This is for your glory. Jesus' name.